patingugon mo unsay bawal sa Roro. Kana. Second wave ni, second wave. Kanay. Mao na sila. Tara guys. Oh, dindot kay la pormada guys. Hindi sila mudag pitik. Grabe. Tinaw pagid kayo kasi nilubog. Ay. Okay na. Di ba, Michael Jackson, unsay mamitik sa inyo? Kay Nagiro. Oh, iro ay lang bitton sa ilaha. Okay. Masaya pag hindi ka sa hugag singko. Para medyo kihan. Sige na. Nagsigi ka lang og tiktok, usa ayaw gayud pagmugtok. Nagsiga man imong kalimutaw, isa nagpipit ka man. Hello guys, data karon sa Centennial Road. Roro. Okay, data sa Roro. Okay, atong yan ita dire kay mag-interview ka sa Jackie Mamitikay. Mamitikay. Okay, Mamitikay. Dili ra mamitikay. Ay unsa ba interview ka? Kana pong mga pagpapitik kana mag-jogging. Yes. Kanang mag-jogging atong interviewon. Kana po nag-biking. yes, biking. Yes, biking. Astang sparkling, tanan atong ma-interview. Wala guys, bisan pa karon sa dipata na muadto sa atong interview. Atong natay guest ron. Natay special guest ron. Natay special guest si Pero Michael. Si Michael Michael? Kuyanan. Michael? Oh, Michael Jackson. Jackson. Oh, Kana Michael Jackson atong So guest. kaya nararas pula. Hello guys, karon atong Di na to padugayon. Padugay na ta. Nadugay na ta. Okay. Ato una to. Ato si Michael Jackson. Hello. Hello my friend. Okay, kamusta kayo? Ato na ta. Oh, Michael Jackson no. Ngilngil kay lakaw. Oh, nakundan mo. Nakita na kita. Oh, Ano na rin sinayaw Michael Jackson? Ganihara. Kasi pasok ka din. Ano natin? guys, manami natin mamitikay sa Roro. Ato na interview na. Okay guys, ato na to. Okay, right? Isa nagbitbit ka man o bahaw, kung gusto ka lang malingaw. Siyo ka na mo? Okay kayo. Okay kayo. O asa si Michael Jackson? Dali Michael Jackson. Amo kini sa gidada kay special kini siya namo. English dapat, English. Oh, English kini siya. English only. Oh, English only. sit. Okay lang siya. Sit niya down man. Okay, ato may interview ha. Mga guys, atong ma-interview siya atong mamitikay sa Roro, no? Mamitikay karong hapuna. Bias na sa to tubangan. Oh, okay. Sa ato sila patingugon no. Unsay bawal sa Roro? Kana. Oh, na may bawal. Sa kanta, bawal ang gamot. Okay. Oh, unsay pangalan to Busay? Pakmon. Oh, Pakmols. Oh, na sila mga na sila page, no? On shot. Ha? On shot. on shots. Oh, on shot. Okay, maglitog maglisod magkukuglitog kay pagbata na ko yung kay tungkol. Islang dito daan. Okay. Unsa may bawal sa Roro? Master, di ba? Master magitawag na to. Siyempre. Oh. Bawal ang kapit. Okay. Bawal na guys. Bawal ang kabit ha. Mapitikan ba yung taon mo? Mauna ni si Michael Jackson na di siya mo sa Roro kay magda sa kabit mauwaw siya. Wow, siya. Bisol kong Ang master. Oh. Bisol kayo bitbit. Sa Timba. Okay, unsa pa yung mga laing bawal? Master. Bawal ang single. Bawal single. Bawal ang single. Bawal oh. Bawal. Kinahanglan na uyab. Okay. Ay, uyab. Dapat na uyab. Ikaw Michael Jackson, bawal na ang single. Single ka, sidecar. Double. Masikuan ka, bawal umihi dito. Okay, oh, bawal ang single ko. Bawal ang single. Uway daw. Uy double. Ay, tapo do. Dagang babae, init na kunong laki. Kaya ang laki karon nagpinabay man. Daghan kita kayo sunod. Daghan na kayo. Okay, daghan gino. Ya karon, nay uban karon ma-interview na to.
sa mag-jogging, no? Mag-jogging na Oh, punta. mag-jogging. Ari na punta sa ipagpitikan. Oh, salamat kay nila. Mao to matong mga master, mga mamitikay na grabe gyud mo igo. Layo pa, nagtuwad na ka. Nagtuwad. Sakto yun. Layo pa, mag-view mo daw. Bisag na kay mas, tapos yun. Tapos good. Ang pananaw nila. Okay. Mga master, salamat yung master. Master Pitch. Sila page. Pitch niyo, Musay? Pitik. Ben Pitik. Ming. Ben Pitik. Oh, Ming Min Pitik. Pitik. Si Ming Ah, Tabling. Pitik. Okay, Min Pitik na ato i-promote sila ilang channel na ng mga na dito mga sagaran upa nangita magud sila og na kanang mga nindot o nangukay sila ba di day kay ukay lang giukay kun dili ilang mga naong ilang giukay. Okay, salamat kayo. Okay, ato sa mi. Salamat kayo. Picture sa mi, master. Oo, picture ay tanan. Oo. Picture ay pinicture ay tayo. Nagsige ka lang o tiktok Usa ayaw kayo pagmugtok Nagsiga man imong kalimutaw Bisa nagbitbit ka man o bahaw Kung gusto ka lang malingaw Usa iup Sige, ato na tayo. Ato na ta. Sa murag nanala ko tayo nakitaan. Oh, natay. Nanala ko tayo nakitaan. Sige, Noy kami Si Kanway, please. Kanay. Mao na sila. Karay. tanawon Oh, dindat kay lang pormada guys. Siguradong malingaw ka dayon Usa i-subscribe na okay, mauna to mga master no. At sila interview na sila. Grabe sila mudag pitik. Grabe. Oh, Tinaw pagid kayo. Bisag di lubog. ay. Okay na. Dili ka na ang master. Maoge master mo pitik. Master good na. Layo pa. Kita na. Pinahalang yun din nato dito maglangay kay ngit-ngit na kayo. Pina maklaro Mabuto lang pitik. Master na tayo. Master rin nila. Ayan po mga master. Okay na karon atong mga master atong mga interview sa mahitungod sa pagpitik. Okay, mangutana mi master ha. Okay na manguta. Daplin kay maliksan. Special ba ni siya? Special. Okay. Master, unsay bawal sa ruro? Bawal ang kabit. Okay. Nga naman. Okay, isod na kayo. Mag-away ang Mga silingat. Mga asawa. Mag-away ang mga tao diya. Mag-away. Okay. Ang giingon sa master, bawal gyud ang kabit sa ruro. Kuan di ba kilo kasagaran din no bawal ang kabit no. Yes. Kinaano lang yung magpa-connection na lang yun. Para okay, ato bawal ang kabit sa ruro. Unsa pa yung mga bawal master na makita na to karon sa panahon na na-picture mo or bawal kang way helmet mapicturean or tanan muagi mapicturean din sila. Kuto sa mga agay. Kutob sa muagi. Kasagaran lang yun kaya mga bikers kay tungod kinay mamitikay Oh. ari yun sila sa dalan mo agi dili na sila sa bike lane. Oo. Ato ko na Magpapiste. okay, ang Paano kuan sa ito yung tunog mimitikay na di gyud mo ana sa tunga. Dili Oh. maro. Na Antay bike lane. bike lanes yun. Akin din. Ginagawa mo. Di ka diri magsky. Padaplin ta. Maliksan yan. Mahalon ba yun sa inabangan ba yun mo? Pre sa padug domingo mo sa tricycle. Okay, mga master nindot kino daghang bawal labi ng bike lanes kanang magbike-bike ka bisag naay lain nila. Ato di na tunga. Kay nganong ato na tunga. Kaya pagpaigo yun sila. Oh, gusto sila magkakal. Okay. Okay, kinsay nga na to? Master? How much your name? Shout out. Okay, shout out. Dahil si Sanji Trip. Sunday trip. Sanjet. Sanjay. Charger trip. Oh, ako mama din. Asa mo yung mama na senyor? No, na. O, kamo sa yung papa. Sali, repeti sa tipas. Happy birthday boy. Happy birthday nimo. boy nimo. Happy birthday. Birthday boy. Boy, din na. Happy birthday boy. Happy birthday. Happy birthday dong. Okay, Salamat guys, tayo niyo. Okay. Oh, Salamat. Master, ilang edad mo na? Okay, how much your name? DC 20. DC Five na. How much are you na? Si 20 20 size na na. Okay. Taga dire na mo? Oh, daga. Tagailahar po na, tagailahar po na. Taga babag. Okay, babag. ilaha babag layo kay Layo babag kanila. pero ni ani sila diri aron pa manitik, no? Oh. Wa sila ni ani ang taga babag aron Pero babag. mamamag. Oh, alright. Okay. Sa di pa sa mo ato sa ilang channel, sa ilang page, ato sa ilang isa nga mo Kailan sa ka daw sa? Boss M. Ngani mo? Ngani nimo? Marwin Suwan.
Marwin Suwan, mga Suwan. Marwin Suwan. Uy, kago, ano mo ni Joe? Juan, oh. Marwin Suwan, okay. O, si, kinsa uso na to. Kabasan Hari. Ha? Kabasan Hari. Kabasan Hari. Hari, partner. Ikaw. Princess Soyo. Oh, princess niya. Nay, Hari. May kanina. Hari, princess. Isumpay gina siya, mga guys. Hari, si princess. Pagkursan Hari, wait, Baka mga princess. princess ka rin, mga gwapa. Yes. Grabawan. Tara, partner. Hari o si princess. Pero kita, maoy guard ni princess. Good. Kani, di ni guard siya. Guard. Sip guard. Tora. Okay mga partner, salamat. Salamat po niya. Ang page ko ninyo. Banat. Okay. Oh, laylay sila page. G-Trip. Judge Trip. Judge Trip. Kakuara ka. O kakuara ka. Okay. Si kanil. Isuot. Marwin Suwan may si Boss M Photography. Boss M Photography. Lahat Boss M itong Photography. photography. Mura pa ipangay no. Okay. Wa may kamay po. Okay. Si Boss M. Ako page kay Kuan, Pitik Newbie. Pitik UB. Pitik newbie. Naa ka na. Pagkuhan. Unsa to himo ha? Ah. Pitik UB. Oh. Pitikiro din ako. Yeah, yan si princess. Photography. Nindot niya ika. Kuha? Puto kamay na pa. Okay, salamat kayo. Salamat kayo mga master. Salamat kayo. Okay. Bye-bye. Arigato. Asa kaon? Ikapoy ka sir. Oh sir, unsa may debate mo? Nganong mo suroy mi ka sa karuro? Jose. Mama na anesthesia. Oh. Mama anesthesia. Pasisaan ginato siya kay tungod sa iyang pagdagan kapoy di lalim jogging. Gisingot in town siya. Jogging na nindot man saktong jogging. Jogging. Di panuhuton ba? Di ako dire Oh naka. Ani ako dire aron Ginagawa mo. makita ko sa kadaghanan ba nga Ma-expose. Expose ya. Adi na siya mapuspos, expose. diba matod mo bawal ang kabit. Matod nila. Matod nila. Matod nila kita na. Tuara. Matod nila bawal ang kabit. So Bawal. ako sa ibili ng kabit kay aron Di na mabawal. lain ba. Grabe Okay. ha, grabe ha. Sakto ka Mama, na. jogging ka sir. Jogging ka. Bro, Nabiktan ka dito. Nabiktan ka kanila. wag nagdahong nga nabitikan ko dito. Nabitikan ka dito. Oo, nabitikan ko dito. Ako nagdahong ba. Anya? Pagitaon kaning naunga. Sayang kanina nga, sayang kanina nga. Sayang. Inaan niya akong ater. Ataro. Oo. Ikan pa kasi. Sagsara jogging na, ingani ang gisunog. Kay sagaran sa mag-jogging, kanang hawan ka dito sinila. Morning tao di. Sakto. Disinte na pag-jogging. Ako ba mo jogging, makita ang abs? Yeah, like. Ay, ya. Makita niya ang strap. Mingo na ko ay si MJ, Michael Jackson. Oo. Thank you. Thank you guys, thank you. Picture na MJ. Oh, di na picture video na. Okay ba ako? Di ba ako? Dagan na panagan. Dagan, okay, dagan na ka. sige. Dagan. So, hindi ka cute na dagan mo na nakabot tao. Kung gusto ka lang Okay, ako na dapat. Dapit na, dapit na. Okay. Masaya pag iniga pa sa hugag sing. Medyo kihan. Sige na. Okay, unsay nga nimo? Kate. O unsay pilido mo Kate? Lopez. Abi ko Kate. Ariel. Lopez Kate. Ha? Kate rin? Oh, kate niya rin. Kate rin. Oh, kasumpay rin na sila. Okay, Kate. Unsay ganahan nimo sa ruro na musuro kita Kate? Katin sa mga. Ana may uban na ganahan mo papiti. Oh, ganun. Pala, o nga na, gina. Bisa kami. Ganahan kami ba papiti. O gamay ra. Unsa pa ka? Sayawin, Mimi. Sayawin. Masaya na sa kamo. O pasayawon sa nato. Kanilang saya, wala sa tireswen. Para magkatulog ba. Salamat kayo katiha sa kagamay na interview ha. Salamat. Ay, pinabati ko po yung mga kamag-anak niya. Okay na lahat ng mga kaibigan ko pinabati. Hello. Interview. Guys, pwede mo ma-interview ka ba? Gamay lang. Ha?
Oh, okay ra? Okay ra ba? Ayaw mo, mawa ka naman eh, inis ko siya. Pero ako ba dyan, uy? Di, kamu magtana interview, okay ba? Kamu mantanan. Oh, kamu magtanan. Tubag. Oh, nara ko yung mga pangutanan Ay, yan kasi na. miss ko yung paano ko. Ay, grabe sa mister. Di kay Miss World, di ba? Miss World. Oh, Miss World. Oh, di Miss World, Global World. Oh, okay na siya, no? Okay na ba yung interview? Unang pangutana. Ang tanong na. Tanong. Bawal judgment ha. Bawal judgmental. Bawal judgmental. Ari ka din. Ano ka, Michael Jackson? Michael Jackson, ako ni Michael Jackson eh. Okay. Jackson. Oh, Michael Jackson. Ano na yun? Okay. Mangutana mo. Ay, sige, atras kayo, matagak mo. Oh, yeah. Ang display kasi mali. Okay. Okay. Namin channel sa CCTV niya na interview rin about sa Roro. Okay. Unsa may ganahan nimo sa Roro? Nganong musuroy bigta sa Roro? Ikaw partner yung ganahan ka musuroy. Ako ganahan ko masuroy sa Roro kay Ay, nganon. Lapinag kanang wakoy kwarta. Suroy ra. Okay. Kani sila atong mga interview. interview. Nung nganong ganahan Saka sa na ilang ano? Nganong ganahan mo sa Roro? Kaya na magmaling ka. Oh, sikat. Dagang lingaw. Dagang lingaw. May pagkaon. Unsa to? Okay, kana. Maunay sa Sa rayonon kayo dire. Naay mamitik. Naay mamitik. Di ba, Michael Jackson, unsay mamitik sa inyo? Iro. Oh, iro ay lang bitton sa ilaha. Okay, sa Roro, daghan ang mamitik. Daghan ang Makita mamitik. ay lang view. Makita sila. Oh, Ini-upload na to sa social media. Inaam di ko diri. Oh, naa Ako siya. kabantay. Okay. Nagdadi ko gabi. Okay, ang ilang makuha na to na ganahan ko no, kung mag-uul sila, ani suro. Kaya samot sila kag-uul, kaya dagang paliton na ipalit. Kimaki na, Ana na sa destiny. Makita Ana ni sa Kana siya. Oh, kani siya, ang edad ni niya, 16, kamoy bahala og sa niyo pag times. Oh. Okay, salamat kay ninyo unsa tingan mo na. Daghana ka Michael Jackson. Oh, picture. Busa i-open na ang link. Unya i-search dayon ang CCTV Pinoy Funny Videos. Ug ato gayong tanawon, siguradong malingaw ka dayon. Busa i-subscribe na o akong higala. Nagsigi ka lang og TikTok. Busa ayaw